si Edna, ginaingon, ang gugma ko no, murang nagsipon. Nganon dili man nimo isikma aron makaginhawa ka, og luag kun wa na siya. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Nakadungog ka og tabi-tabi nga may laing uyab ang imong hinigugma? Mo nisulti sa kumang higala, ma. Asa sigaw idot. Nisulti sa siya nga nakakita siya nga may laing kunong-kuyog kababaya nga akong uyab dito sa downtown. Ay, ganggaon niya. Kanong pilit pa man ka ng kagwang dako? Mahal ako si Elmer, ma. Kanya ko masan siya mo angkon nga may lain na siyang uyab ko. Hala, taunit na day. Wa to'y lalaki, oy, nga moangkon nga may lain siyang uyab. Igo na ang mga taho nga imong nadawat, aron mo buwag ka niya. Magkwintas ka gid og bukog bayana ka, tungod lang anang imuhang dakong kugma nga to niya. Buwagin na ha, buwagin yun ang tawhana. Agaw, di ba? Sa di mahitabo nga magbutang-butang kung sulti aron ng taon, dauton, nagmuyab, nang usam ka eh. Ambot ba sa doy? Ang tinuod, dili ko gusto nga tinuod ang tanan. Kay mahal man ako si Elmer Kao. Bida sa di mo, stilan, bugi no eh. Kung gusto ka nga masakpan na ni mo siya, nga sakpan ni mo sakto nga may lain siyang uyab, ay, pero dugay, pinuna may tabo. Kay ikaw naman tao, ibantayan sa tao na imong uyab. Pero may tabo, rin yun na. Nyaon sa man nakaila ka ng iyang uyab Kao. Ila kayo, oy, tagapikas baryo, Karin may nga na. Kanang Karen ang gusto kong ikasulti. Dad ako sa dapit nga mahimo kong ikasulti ang maong babae. Dad ako... Unsa? Tinuod ko di ay nga uyab mo ni Elmer. Oo, uy. O, naibaw man ko nga may lain po siya nga uyab. Ikaw di ay. Gwapa baya ka, pero... mas nindot lang kog lawas kay nimo. Busa, sa mudaog lang niya natong duha sa gugma nato kang Elmer, ha? Muhangyo ko ni mo, Karen. Buwagi siya. May nahitabo na namo. Ug ako'y unas iyang kinabuhi. Kung may nahitabo na ninyo, may nahitabo na sa damo. Oh. Pero, di na lang ko virgin nga iyang nakuha. Pero, may magpumada sa kama, inganta niya, mga pilit kay siya na ako. Mo na'y sulti niya ni mo. Og ikaw ko na no. Mura na ko no kag-istatuwa lang nga iyang jarchiron. Unya pa yun mo. Di ko no kamao mo sing along sa iyo. Ako kay mo sing along man gid ko. Grabe gyud mo litan ni Elmer. Uy, inig sing along na ko sa iya, ha? Samot na inig takla na ko sa iya. Siyang ex, no? Malibat gyud si Elmer. Uy. Busa, kung ako pa ikaw, buwagin na lang siya. Arma, sulo na ko siya. Mahal na ko si Elmer. Busa kung unsay gibuhat ni mo, buhaton sa nako. Pwede tong hilak sa imong ig-agaw nga mibiya sa Mumbai. Ikaw man gudot. Imo pa mo siyang gidadin his amo. Stella, sa na mo ngilong sa kaguyab, good. Ay, kuyab mong laki, ay, nga doon na itagiya. Gida. Day, Karen. Karen lang ako, eh. Ako na lang, day, pabida. Kini ako, mo'y taklai, day, di ba? Sipa, paligbutos, plastic balon. Di ko, ay, ilong, oy. Di ko mutaklaan ng imong ex, oy. Kaya na'y hugas. Ah! Taliti man taon na doon, oy. May hugas mo taon. Sige na kong lihaan, oy. Kanabuntang sa iyo, lihaan ko na, bida sa biyahe. Badiha, oy. Oh, lagi eh. Di ba, advertisement mo ka rin? Oo, tas na sugar. Maubitaw nga kuso kay kung inom anang mga pait. Unya, kaon sa ko permi og paliya kay pait man. Kung mauna. Kini ako mayangay ni Maray, sugta ko.
Ha? Kini ako ang guma kay pait kay timpla ni. Yaks, kaluod yun mo idutoy niya. Ay, sagdi na lang guday kung dunay may tabo na mo ni Karen. Total, uyab man sad ta. Laban sad ta kaday. Sige na dong, Elmer. Buwagi si Karen ba? Ha? Isaan ako. Di ko magpatara kung mag-sex ta. Unya mo sing along na sa kus imuha. Oh, Sige na, buwagi si Karen. Sige na, Elmer. ay. Kuanday kining... sige, sige. Buwagan ako siya. Buwagan ako si Karen. Salamat. Daghang salamat dong, Elmer. Salamat kaayo. Sige, tanaday na. Ato ta sa amo. Ako ramong usas bay. Jer tagmay dito ha. Tanaday day. Sige na. Sige dong. Og buhaton ko ang tanan nga gibuhat ni Karen. Aron di na kamutilaw pa og laing babae. Tanan dong, Elmer. Wagay ayon ang uyab nimo eh. Karon nga buwag na sila atong hinigugman niyang ginganlag Karen, laing babay na sa iyang uyab. Sakit kaya akong dugat, ma. Ay nga naman sa laging mag-antos man kanang tawhana. Kado na pa may laing lalaki nga magmahal ug mahigugman nimo in taon oy. O kinsa? Kinsa nang lalaki nga giingon nimo nga nagmahal og dihigog man ako, ma, ha? Ako ina. Ah, Carling? dool diriling. Dugay na kay ko nga ni kugman mo day. Pero wala ko manguyab nimo kay uyab naman mo si Elmer. Pero karon silak naman katungo niya. Kaya pag antos. Buhiin na siya. Kay wa kay ugma nga mapaabot niya. Biyaan ta na mong duha ha. Hatagan ta mo gigayon nga magkasulti. Daid na. Tambag ko lang day. Sugtanis Carling. Kay siya ang tinuod nga nagmahal nimo. Sige na day. Ida. Sugta ko day. Kay pakaslan tanayin ka. Labing dali panahon. Suman. Mahal ko siya. Apan kanunay nga maghuot ang akong dugan. Busa-buwagan ko siya. Sige, Carling. Sugtun ta ka. Gidawat ko ng imong kugma. Salamat ha. Salamat day. Tagkang salamat day. Ida. Salamat kayo. Kikilo. Nagigni. Ilo kasi mong bungot. Carling, gilo ka ayo. Ali baby. Ali baby. Basta kami mo bi. Basta kami. Carling, inabaya ko virgin ha. Kadaghan ako nakuha sa inatay nga Elmer. Virgin piliparan ako day. Kini. Agay, No, virgin kasakit. ka. Kinahinaya ka. Agay. Murag nagdugo ang ako, agay. Mao ba? Gusto untang makigbalik ni mo si Elmer? Oo, ma. Pero shit niya. Wala ko'y gusto niya bisan gamay. Si Carling na akong love karon, ma. Oh, waday ma-discourage si Carling nga di ka na virgin nga iyang nakuha. Mura naman sa kong virgin nga iyang nahilabtan, ma.
Diha ko na virgin na niya, ma. Sakita noon, ma, uy. Og happy kay ko ron, ma. Og ma, sunod buwan, magpakasal namin ni Carling. Magpakasal naming duha, ma. Nakasal gid mi ni Carling, og karon nagsabak na ko sa bunga sa mong gugma. Busa tambag ko sa mga babae nga naguol, nga may laing uyab ang iyang hinigugma, buwag gioy pangita og lain, kay maapay lalaki nga tinuod nga magmahal nimo. Tambag ko na ninyo. Mga katong kasama ang kaagi ni Edna, dinhining tulumanon. What's the style? Tambag ko ka na kaninyo style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.